Kumpirmado ang nakaroon sa Stockholm, Sweden si Kani Ako Bicol Party List Representative o Congressman Saldico base kini sa iyang gipadala nga mga dokumento sa Korte Suprema. Lakip sa petisyon niko ang maong apostel nga naghangyo og temporary restraining order kon TRO batok sa resolusyon sa ombudsman nga nagmando sa iyang indictment. Ang apostel usa ka opisyal nga dokumento nga nagapamatuod sa tinubdan og pagkahilihitibo sa usa ka papiles. Kahinumduman nga gibutyag ni DILG Secretary John B. Cremulya sa miaging pahayag nga naasulod sa usa ka exclusive subdivision sa Lisbon, Portugal ang kanhi kongresista. Samtang gibutyag usab sa Office of the Ombudsman nga dili sila makaapekto sa aksyon nga gihimo ni former Ako Bicol Party List Representative Saldico. Bisan pa man sa mga petisyon nga iyang gisumiti sa Korte Suprema aron mangayo og temporary restraining order kon TRO. Express Balita. Express Balita.